Nagrabe ang unsa ni Rap Road. Wala na. Stop na ako na, hindi na kaya. Baka mamaya ako na naman yung dudugdugdug gano'n. Guys, nami karon diri sa 7 Ibilin, diri sa tawag ni sa Tomas ba yata ni? Ay, sa Tomas. Mo ni gwapo na mo na ano, si Sir Jojo. Mr. Jojo, tada na po ning isa ka mananap diri. Oh. Sa imo kaingon mananap? Uy, sulod. Uy, sulod. Ay, dako-dako. Ah, dako-dako daw mananap. Starbucks. Kanina naman. So, Dara, supaw. Kape. Kanang kita po ito. Ito na una kayo. Lupigan. Paul! So, padulong na tayo dito sa charity. Itong mga motor, bilhin dito sa gym kay Mutabuktag Sapa. So, let's go! O muna yung naka-challenge, muna yung naka-nindot kay Bagtas tanan. Walay mahay. Ay! Oh guys, Dara guys, DPM RCI. Shout out. Shout out, bro. Shout out, hey. Nakalagid mo sa among lugar, bro. Ha? Nakalagid mo. Sa Magwawa, bro. Magwawa, inyo ni lugar dire? Amuan, bro. Ah, di. Atuan na ning lugar ron. Atuan na ni ron. Si Kruna, taga-direct na, bro. Oh, shout out. Shoutout ba sa Samal chapter? Samal chapter, shout out. Sa Tagum chapter. Shout out Tagum. Uniform ha. Shout out apa mga kauban tora ko bandir to. Papo ni kay Bagtas walay mahay. Way mahay ba? Yeah. Mo ni nag-helmet nga way motor. Oh, shout out Bunal. So, mo na itong mga kasamahan, kauban na to. Mag Like and follow. please follow, like and share. Shout out pod. Chubin Adventure. Para mamaktas na to, no? Maktas oy. Maktas namin. Motor, kabalos ang motor. Relax ang motor dito. Tora mga kauban na to. Okay, shout out ako kong page. Sorry ni Choy. Thank you. Sorry ni Choy, more ni Choy nga butan kay naong. So kasamahan natin kan mga soldiers. Kauban na to. Oh, so, mo to mga kajojo. So, padulong na tayo dito sa ato ang charitihan karon. So, mo to siya, baktas-baktas at to. Dito ako makauban ako, naguna na. Tapos, mutabok daw sa pa. Mutabok daw sa pa. So, tanaw ta sa sapa. Ay, di magsilbi giday sa mga scooter guys. Kay, lalom-lalom giday. So, kung mag-scooter, masudlan na itong panggilid. Delikado kayo. So, pakita na ko ang atong kauban to ana sa sapa. Tora na itong mga kauban, no? Ana sa sapa. Basig, di ta kalahos og charity ani kay mga ligo na hinuon. Sa maning dagana ni nga maipit. Supan na siguro to. Oo, mo yun. Pwede. Basig, maipit ani. Ganahan hinuon ta maligo ani. Ay, da-play na ninyo kay na mo agi mga ano. Mani mga card. Mani mga hero diri oh. Mga driver nga mga hero. Shout out. Shout out mga ma'am. Okay. Tanawa ang ilang ang uban maglikramog duha ray back ride. Ang ilaha magali oh. Dili na siya malaman karon gipulyan na ni. Bro. Motor jack. So, makawa na to. So, muna nakanindot diri kay madabukta sa sapa. So guys, naray sapa guys, lapad kay lang sapa. Kasoro nga dili siya maulan kay dili kita kauli. Ha? Kamayron kabayo duwa sa buhok. Okay, naray sapa. Ang isa ikaduha na ning sapa. Tapos na ikaduha. So di magsilbi gyud ato ang scooter diri. Loy kayo atong scooter kung pasog pa langayon na to diri. Turan tabok na sila.
Okay. Muni charity. Tuganay River, bro. Tuganay rin. Oh, shout out. Okay. Wash out mga mananap. Oh, tabok ta sa tulay nga. Kuha ni siya. Muni gipanggamit og pundasyon sa mga building ba? High beam. Oh, tabok ta guys. Bisig may uwang daw, dagang uwang di ba? Na, oy. Ay, stingay daw. Ang motor oh. Okay guys, tara guys. Punal. Punal. Oh, wa pa ka na ihunsoy-hunsoy ang motor ha. Nagwasing man to siya, nagwasing. Mag-inbox mo mo. Mag-mail mo. Inbox. Kaya pa yung motor niya? Kaya oy. Kaya kayo musalom pero di na katunga. Busy ka tong master video. Mananap, karong nga kuha mananap. Okay, nara to mga kauban rin. So, mutabok taguna kay mo video ta rin sila. Hapan na to nilang mga Ngayon mo, basta mo palod mo sa lain. Mga mananap kasi ito. hanga, oy. Wala ako kitanong kita. Oh, tabok to na guys. Cabalguero. The finisher. Muna ilang sapa dire guys, sa last nga sapa. Ang butog na basig na pa yung sapa sa lain. Ay unahan. Lain. Ha? Lain. Ambot lang kay first time. First time pod. Oh, MAMIM-RCI shout out. Oh, FTRCI, shout out. shout out. Doon mo to vlog ni. Mga kasoroy ha. Oh, kasuroy. Muna ipag-vlog niya, kinubat ako. Ubo kami. Aw. Hoy. Hoy. Wala, nabawag na gina. Nabawag na gina bakal. Atong kulitan ka bisig pa. Kini. Bisig pa tumba. Uy, Jesus. Wala ko pa nanaw ba kay upat. Nausa to. Upat. Oh, baktas. So, baktas. So, guys, 5 kilometers ito ang baktason guys para makabot na dito sa atong charitihan. So, to. Baktas. Dako ba matunggan? Ja. Hoy, Shout out mo ko, Jo. shout out. Mananap ka, Jo. Shout out sa mananap nga organizer. Smash Lady Rider na guys. So nara organizer rin nato guys sa DPMRCI. Tama lagi na. Sige, malayo. Dili na? Abon mo na ako subida pa dito. So naadyo ta. Kami na ako, kamera vlogger. Ha? Kamera vlogger. Kamera? Excuse me, sir. Banyes, no? Banyes. Saan yun niya, sir? 56 IB. 56. Oh, shout out no sa ato ang tropa sa 56 IB yan. God bless sila din no sa Patisco area. Yan, shout out, sir. Okay mga area natin, sir. Okay. Peaceful ay. Di mga hostes na mga country. Ay wala. Mga ladies string. Peaceful kayo makita man sa inyo. Pero masugod sila sir, pwede naman sa hostes. Shout out guys. So nabot na kita diri sa beneficiaryo. So natakaran diri. So mo ni siya. So
So, katong kan, pwede man ta magpas na helmet katong walay nadala kay pwede hapon tong nay nagdala magpas na helmet ang hapon ta. Pagawas ng tanandam. Yeah. Ako ba na to? So, muni. Asa na si Tatay Ron? Wala siya diri karon. Ano ba nagpabalo pa na tatay? So, balay ni sa imong anak nay. Imong balay ni sa imong anak. So, sila yung babantay na sa iyo. Sila yung nag-aalaga. Okay. Maganda. At wala. Sa imong balay. Dapat naman talaga na yung mga anak mutabang sa ginikanan, no? Mga babait ng mga anak. Mga apo. Okay na kasi naiuban karon nga mga ginikanan na talagang totally yung mga anak wala na, ginapabayaan na lang nila ilang pamilya. Sa Cordita dyan. Ang bana niya mapalit. O Jo, ikaw naman magtanong. Man ako kang nanay. Man ako nag-interview. Lola na po din ako na. Ali, dere baka interview si nanay. Para kahit man lang papano, di ba, masaya si nanay na nandito tayo. Nandito tayo. Hindi lang naghatid ng tulong, kundi nakipagkwentuhan pa tayo kang nanay. Di ba, nanay? Maganda yung makipagkwentuhan tayo. Bunal yun, nanay, ha? Ayaw yun anog paglaom, nay. Ay, hindi tayo mawala ng paglaom. Ay, may nanay, exercise, yun mong lawas nga, kaya ko ni. Kaya Gusto yan. pa na ako mulakaw pohon. Yun. Gusto pa na ako nga mo jogging pohon. Ano Jogging ba? kahon. Sus. Bunal. Wala yung ginaingon ni Ma'am Sisi nga sa hamon ng buhay. Bunal, no? Agay, nakatutok sila, bay. Di ba mag-sir kay? Since 2016, nag-start tayo ng riding dito sa community na to. So, nalagay mga ingaling nga event, mahatag-hatag. Di ba? Mas maganda naman talaga, meron kang ebidensya para pagdating ng tumanda ka na, ito yung mga nagawa ko nung panahong araw na ako'y okay pa. Di ba? Kisay mo okay? Okay. Bunal, no? Okay. Saan ko? Ala sila kabalo. Sir, yan yung feeling sa kung pangalan. Sir, Ni Madam Sisi. Nagrabe ang unsa ni Rap Road. Wala na. Stop na ako na. Hindi na kaya. Baka mamaya ako na naman yung dudugdugdug. Ganon. May sounds pa yan. Lisod nga, nanay. Tapos mayroon pang suba. Ay naku, pag magbaha, di rin ay. Di, katabo. Di na sa walang mutabok. Itong daanan, nanay, papunta doon. Pasaan yan? Panaga? Saan yung Panaga? City na siya sa... Programa, ako yung akong pagpasalamat sa inyong grupo tungod kay dili kay isip lang mo sa barangay captain nga magpasalamat nga diin na na po'y nakadawat o ayuda sa kuwang konstituent Sa Ginoo, kita na mo diri. Unta mo yung balik. O hiyap sa ang batalyon commander karon, ganyan si Lieutenant Colonel Romel M. Tabas. So kita tanan Andrea ino nga atong sila isipin dili lang kay for passion kundi charity. Davao del Norte o Davao de Oro, Mr. Flores. So kami, ay ako ni Sinilo. So wala kayo no? O, like and subscribe na po dito mo to vlog. So, salamat kayo ma'am sa inyo. Apo Tadeo. Usap pa, pasalamat ko sa mga head, sa founder, mga president. Kaya kung wala sila, wala po manod kayo na, wala po tayo club. Dili tamo mabot ka rin nga event. So, kinaupon ka nga, dili lang yung panahon na magkuyog-kuyog ka sa itong mga angay tabangan. Kinaupon ka nga, dagan pang mga panahon na, o dagan pang mga tao na mag-organize, aron dagan po tayo matabangan.
So karon dai wala na mong chairman niya si Dong kay durag ingon siya naglumlum daw siya. Abi taw bro say nay problema gamay. O salamat kayo sa mga vlogger o pitikas na karon dira nagsuporta labi na sa tong kapitan ug sa tong mga wearing uniform. Outbound ta nga kita tanan mapauli ka na og safety. Pero human naman exciting padulong no. Medyo kapon kini ni Gulay Lolo. Daghang salamat. Kusgan kapitan din lugar ano sa pinakakusgan natong Sawa na gid. mananap sa gilid. Bulangoy. Kuya tagima na tong mga certificate. Salamat kayo. Ang gini boy kaon og bulangoy. Lagi gibilar-bilaran. Bro, asaw na to ning kuan bro kay butang na to ning mga. Bilig siya dyan. Takamo, 63 years old, Tito Manuel, having a mild complicated disease. Given this 28th of January 2024 at Port 1, Barangay Magwawa, Santo Tomas, Davao del Norte. Given the certificate to Captain Arlodo Generosa Senior. Cap, certificate Cap. Captain Kasi Cap. Sunod na. Ano mong Ay, Cap, sir. Biglaon na lang kuhatan sa inyo, sticker. Certificate Cap. Paglaon na nakuhatan siya. Okay, calling to Roel M. Tabas, di Batalyon, Commander 89 ID. Ay sa kay picture isa lang. Sir Roel M. Tabas, Sir, men in uniform. Sir, nice certificate si Sir Roel Tabas. Pakpak mo muna balag na nga mo. Pakpak. Sorry, gusto ko lang mga po, sir, ha? Okay, for the solo rider, Philip Light. So, sa mga jojo, so karon kumanan sa rin. Hey, so, kami salamat kayo sa kamunti og saking. So, kay katubig. Salamat kayo. Mga ano to. So, mga rider, nag-ready na kayo. Mawali na. Moto siya. Para na. Busy na kayo. Oh, wala. Di ba ningon mo ko kanina nga? Ang mudoon, kapan kay ba sa ikot si Lupin? Para na, balutin mo. Balutin mo. Ayaw bilang jogging. Ayaw bilang jogging mana. Ah, bilin siya. Oh, saging. Talipay sa mga riders, kamuti saging. Oh, tara. So, Claude. Yan, sila magpatapok silang mga motor, guys. So, karon, tapok na rin tulay. Kaya kayo tulay siya pili. Up. Okay. Tara, nakatabok na isa. Ay, isa na po. Oh, hindi na nakalalom, guys. Hindi na nakalalom ang sapa. Scooter ni mo, itabok-tabok ni mo, ah. Sus, yapan. Oh, tara. Bangga sa bato. Tara. Okay. Mga delikado mo kung tubig mo sulod dito sa iyahang makina. Ang oil o ang tubig mix na. So, wala siya. Tara, bro. Bro, na ko sa atbang, oh. Ready na. Delikado, di kalid ng tulayan, guys. Oh, dia, laom dah. Lah. Si Arep pa na. Trail ba? Ano to? Skyline Pigeon, no? Skyline Pigeon. Tabok na Skyline Pigeon, kargado kayo. Okay na kayo, basta makapantalon. Ay, no problem. Skyline Pigeon. Permira. Dahil kay Skyline Pigeon nga motor, oh.
Ito ikipa doon siya to. Skyline Pigeon ba? Langoy. Hindi pa isa. Skyline Pigeon. Okay. Solbad. So, what's up mga Jojo? So, nakuha na gid ang charity. So, manguli na ta. Kami personal rap ng motor sa motor. Bili na naman dire kay mo tapok mo sa pa. So, yung mga motor na dito. O na, mga motor dito. O, daghan kayo. So, mo to, humana ang charity. Manguli na ta. Ride safe all mga bro, mga sis.